Katagmukbang tayo. Nagsamit na ito kabisa. Tamo yung tisekretaw kung niya bunok. May kayo kabisa. Tani. Nagalak tipyas may. Katagmukbang tayo. Nagsamit na ito kabisa. Tamo yung tisekretaw kung niya bunok. Inatang ko pa yung tinagnina dato. 3-3-20. Oh my God! Wow! Kaya ito ikabisat. Nagsamit na ito ikabisat. Ay, ni mame. Ni. Apa yung yata ang galing nyo? Ramanam, nagsamit na daw. Natan, kalukuanan. Nakaado ako. Amay. Piyas, nasambit. Aha. Diyak to pa yung agkadam. Kita nyo kabisat. Manula na pirason ni. Napuno na ito itatay. Kalukuanan. Ay, nagsamit. Sige man. Umay kang ide. Ramanam. May busko ato ako. Babawi ka. May ka na. Asa nung nga nasambit ata? Piyas ata pag alsin iti lamos. At dagarod ti sikreto nga abuno. Yang sekreto yung abono. Ay, 3-3-20. Kunada. Kalukuanan ata matay. Nagsamit ko na tumal. Nay. Manula yun, 2468. Tumano ato yung 20. Rama na mo. Nagsamit ko na tumal. Nasambit ata? Oo. Rama na. Wala kang awa! Gonggonam nga weng na may saan na ki DJ Silay. Yang itata balsing ka maka. Alsam. Wen. Sige ka nang muta. Nagalsam niya man. Aya po na may saan kakabsat. Tay day naramid na Gisili nga naggasang nasamit ko na na. Yang itata. Yang nakal. Di na may saak. Nakabali sa ka. Yang itata. Ayoko na. Maasim. Maasim. Pero kayang-kaya. Kahit isang basit pa, basta may asin. Kayang-kaya. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.